Mga igsoon, maayong buntag kanatong tanan. Anino sab si Pastor Gini Limbag, makikuban kaninyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna sa tanan mga Kristiyanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team aron tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Ang pulong sa Dios, higala og mga igsoon, salamat sa Dios ug ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin nganhi kanatong tanan. Nanadong, salamat gidong. Sigala og mga igsoon, salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo ini nga buntagon. Salamat sa atong technician sab. May buntag nimo diha dong og dalay gyud ang Ginoo. Higala og igsoon, may buntag kanatong tanan. O labi na gyud sa atong chairman sa North Gospel Team, Pastor Jan Amor, uban usab kang Mambing, o ingumsab silang bunga sa pagminhalay. Good morning kanyong tanan diha, Pastor Jan. Salamat sa Ginoo og dalay gyud ang Ginoo niini nga buntagon tungod kay magkag-uban usab kita sa kahanginan o gadalay gyud ang Ginoo. Higala og mga igsoon mayong buntag labi na gyud sa mga Kristiyanon nga giandol ni Pastor Jan. May buntag kaninyong tanan uban usab kang Pastor Jan nga madasigon malipayon nagkig-uban kaninyo diha sa Philips Fundamental Baptist Church. May buntag kaninyong tanan. Higala kumigsoon ug kanimo sa Pastor Jan, ang chairman sa North Gospel Team karon nga tuig. Higala og mga igsoon niini nga buntagon. Padayon kita sa ngayog pangatahuran sugo sa may pamatasan tugot ako pingon mayong buntag kaning tanan. May buntag sa ato nga mga igsoon diya sa Libuna. Tanan nga gapamati diya sa Libuna, sakop sa Libuna, may buntag kaninyong tanan. O gingumosab, higala kumigsoon, kang kanig, Gobernador Alex Kalingasan, uban kang Ma'am Ilya, ingumsab silang bungas puminalay. Good morning kaninyong tanan diya, Pastor, Amen. Kaninyong tanan diya, Gob Alex Kalingasan, no? O gingumsab kang Mayor Tutom, uban usab kang Doktora Mayor Tutom Kalingasan, Doktora Kalingasan. Good morning kaninyong tanan. O gingumsab diya sa Facebook Live, salamat gyud. Unang nagka-comments si Ma'am Lilibet Ambunda Himaos Ginuntaw. Niya, good morning Pastor, pag-greet ko sa Impakibel nga mga Kristiyanon nga gasimba karon, ilabi na gyud sa among Pastor Sunny Asel. Salamat Pastor, no? Greet sa mga Kristiyanon dias Impakibel, Calvary Fundamental Baptist Church. Gipa-greet kamo ni Ma'am Lilibet Himunda Himaos. Abunda Himaos, I mean. O gingumosam kang Pastor Sunny Asel, ang pastor diya sa Impakibel Fundamental Baptist Church. Salamat kayo, Pastor Asel, may buntag, gipag-greet ka ni Ma'am Lilibet Himaos. Good morning, uga, good morning usab kang Sister Maris diha diri sa ato sa nasod sa Pilipinas. Sister Maris, good morning. Og diya sa nasod sa quiet, maayong tungang gabi. Kay dito sa quiet karon alas 11:56. Inya sayo lagi ka now, Pastor. Sayo kay bawion tong dunay technical problem atong miagi. Salamat Sister Maris, og salamat sa atong technician. So igala og mga igsoon, mayong buntag usab sa taga
Poblasyon Libuna, tanan ng pamati diya sa Poblasyon Libuna, mayong buntag kanyang tanan. Labi na sa mga Kristiyano diya sa Poblasyon Libuna Fundamental Baptist Church. Uban sa alagad si Ginoo diya malipayan makikuban kaninyo Pastor Russell Tabiki. Mayong buntag kanyang tanan diya, Pastor. May buntag usab diya sa Cruising Libuna. Tanan na matis Cruising Libuna o tanan sakop sa Libuna. Good morning kanyang tanan. Hilabi na gyud sa mga Kristiyano diya sa Cruising Libuna Fundamental Baptist Church. Uban sa alagad si Ginoo diya Pastor Rosindo Mata, uban kang ma'am, ug yung sab kang Pastor Babol. Good morning kaninyong tanan, no? Ug kang Pastor Christoph kundi ko masayop. Good morning. Mga Kristiyano, good morning kaninyong tanan. Okay, good morning usab sa taga Agusan Canyon. Dagatag listener dia, okay umusab kang igala kumigson sa diya sa Philips Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Uban sa inyong alagad si Ginoo dia Pastor John Amor. Once again, good morning kanimo diha, Pastor. Good morning usab sa taga tawag siya og Damilag, tanan na matis Damilag. Good morning kanimo tanan. Og labi na gyud sa mga Kristiyano diha sa Damilag Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban sa alagad si Ginoo diha Pastor Robert Anthony Oculares. Pastor uban sa iyang kapikas kinabuhi umsab silang bungas pagminalay o yung sa Pastor Dutz. Good morning kaninyong tanan, higala og mga igsoon sa kahanginan nga naga-apamati karon. So good morning kaninyong tanan, higala og mga excuse napagitas kapagaw tungod sa atong miyagay simana nga natay gibate o kapagaw na lang ang naa. Sorry kayo mga higalang migson. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga gitawag siya og adya sa Damilag Butins Pamilya, Senioros Pamilya, Arunias Family. Good morning kaninyong tanan. Sister Hasmin Arunia nga kanunay nga naga pamati sa pulong si Ginoo nga kita ang gigamit usab sa Ginoo dinhi sa kahanginan. Good morning kaninyong tanan. Okay, so good morning usab sa atong mga kaigsuunan o kaigalaan nga nagapamati. Igala og maigsoon diha sa higala kumigsoon sa singalan na ni sa Alai, tanan na mati sa Alai. Good morning kini tanan, labi na sa Kristiyano diya sa Alai nga gihandol ni Pastor Rudy Suico, uban kang Ma'am Ima. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab sa taga Balubal, tanan na mati sa Balubal. Good morning kini tanan kang Pretzer Rey Sabelina, uban kang Ma'am Ning ug ingumsab sa ilang bunga sa pagminahanay. O ingumsab kang Pretzer Jerome Cedinio, uban kang Sister Lalay. Good morning kaniyong tanan ni Gala Kumigson diha sa Balubal sa mga Gutierrez family. Ilan ni Bradjan Gutierrez uban siya kapikas kinabuhi. Good morning kaninyong tanan, higala og mga igsoon sa kahanginan na mati karon. Labi na sa mga Kristiyano diha sa Balubal Fundamental Baptist Church. Good morning kiniyong tanan. Uban sa alagad si Ginoo diha Pastor Agsito, Ma'am Esther Agsito. Good morning kiniyong tanan. Good morning usab sa taga Mambatangan. Tanan na mati des Mambatangan. Good morning kiniyong tanan. Labi na sa mga Kristiyano diha sa Mambatangan Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban sa alagad si Ginoo diha Pastor Maki Lindaban. Good morning mga higala o mga igsoon sa kahanginan na mati karon. Good morning usab sa taga Mantibugaw. Tanan na mati Mantibugaw. Good morning kaninyong tanan, no? Sa mga listener diha nga mga Kristiyano di sa Mantibugaw Fundamental Baptist Church.
Good morning. Good morning usab sa taga Blessed of Fundamental Baptist Church. Good morning kayong tanan. Mga labi na sa inyong alagad si Ginoo dia, Pastor Benji Declaro, Ma'am Declaro, o yung musam kang Pastor Rooney Pinuhon, uban sa kapikas kinabuhi. Good morning kayong tanan sa taga Blessed of Fundamental Baptist Church. Mga taga Lunukan, good morning kayong tanan. Labi na gyud sa mga Dignos family, good morning kaninyong tanan, no? Kang Manong Amadio Dignos, kang kanhi Kapitan Romeo Dignos uban silang pamilya. Good morning kaninyong tanan. Igala og migson. Good morning usab sa taga dinhi San Miguel. Tanan matin ni San Miguel, good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristiyano dinhi sa San Miguel, Living of Fundamental Baptist Church, good morning kaninyong tanan, no? Good morning kang excuse. kang Nanay Karing Digdigan nga naa karon sa gawas sa nasod, no? Uban sa mga kabataan nga naa diri San Miguel, good morning. Ila ni Sister Joy Tagod uban kang Brad Julius ung imsab silang bunga sa pagminalay nga si Julie. Good morning usab kang Sister Grace uban kang Brad Jerry Trasares. Uban sab silang bunga sa pagminalay nga si Maymay o si Kian. Good morning kaninyong tanan. Salamat o gadalay yun ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Good morning usab kang Ma'am Gina. O ging umusab siya kapikas kinabuhi Brad Archie. O ging umusab sa ilang pagbungas pagminalay nga si Idji o si Alia. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab kang Sister Juan uban kang Brad Juni o yung usab sa ilang bungas pagminalay. Good morning usab kang Brad kang Sister Mi uban usab kang Brad Jerry o yung usab kang Bunbun. Good morning kinitan. Good morning sa mga Pingol's family, kagawad Pingol o yung usab sa Namok's family, ilan kagawad Namok uban sa kapikas kinabuhi yung usab silang bungas pagminalay. Og yung musab sa mga ginikanan, Tatay Tino Namok, Nanay Saling Namok. Og yung musab, good morning usab kang Sister Marisa Namok sa dalaga pa, dayon karon tawag siya og kuha na karon daigdigan na, no? Good morning kanyang tanan. Good morning usab sa mga Balilis family. Ilan ni Brad Roger Balilis, Sister Inday Balili. Good morning kinitanan. Good morning usab sa mga Kabangs family. O usab good morning usab sa mga Loseros family na Bradundon Losero, Sister Risa Losero. Good morning mga higala o mga igsoon sa kahanginan nga pamati karon. So dalay gyud ang Ginoo ni ini nga kabuntagon. Good morning kang Ma'am Eileen. Siya nadalas na bukpwersa sa Living of Fundamental Baptist Church. Living of Fundamental Baptist Church sa Pisits 2 family, good morning kanyang tanan. O yung sa Living of Fundamental Baptist Church mission work dito sa panagtigom sa Paula's Hotel. Kanang nga pamilya tanan nga nagatigom kauban nato. Good morning kaninyong tanan. Higala og mga igsoon. Good morning usab sa taga Dayadim, dinhi sa Diklom. Good morning sa taga Diklom. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristiyano des Diklom Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Uban sa alagad si Ginoo dia, Pastor Litanio ug Ma'am Miriam. Good morning kaninyong tanan. Uga good morning usab kang Brad Rene Bretos uban sa iyang pamilya. Good morning kaninyong tanan. Higala og migsoon. Good morning usab sa taga Noah's Ark. Tanan nga taga Santo Niño, good morning kaninyong tanan nga nagapamati. Labi na sa mga Kristiyano des Noah's Ark Fundamental Baptist Church. Uban sa alagad si Ginoo dia, Pastor Tutu Raut. Uban sa kapikas kinabuhi. Good morning kaninyong tanan
higala og mga igsoon sa kangina namati karon. Good morning usab sa taga Manolo. Tanan namati sa Manolo, good morning kining tanan. Labi ni sa mga Kristiyano diya sa Rose of Sharon Fundamental Baptist Church. Good morning kining tanan. Uban sa alagad si Ginoo diya Pastor Mike Unahon. Madasigod malipayan kikuban kaninyo Ma'am Susie Unahon. Yang kapikas kinabuhi. Good morning kining tanan. Og usab sa ilang co-workers, Pastor Art Salvania, ilang missionary, Pastor Noy Pinalas, uban sab kang Ma'am Ning Pinalas, uban sab sa ilang bungas pagminalay nga si Jumjom o si Daphne. Good morning kaniyong tanan, higala og mga igsoon. So, special request, ingon ni Brad Dan Garcia, naa siya karon sa Sagay, kung di ko masayop, Kamigin. Basta nasa si Kamigin karon niya nga, Pastor, i-greet ko sa akong wife, Imi. Dayon kang Leklek, Dunami Antoinette, Garcia Asilan family. O gingumusab sa Calvary Fundamental Baptist Church, uban kang Pastor Sani Licio Asel. Sani Asel, no? So good morning Pastor Asel, no? Kaduha na ka gi-greet sa imong duol sa dughan. Okay, so karon ni gala og mga igsoon, ato nga pahibalo ang ato nga gitawag siya og mga pastor and workers adunay panagtigom diha sa seaside karong Bernes og Bernes, karon nagyong Bernes. Higala og mingson Bernes og Sabado. February 2 and higala og mingson 3. Dahil dugang nga pahibalo nga sa sunod semana sa Sabado Pizza Gis adunay panagtigom sa mga kababayan ang minyo Womiso nga diha pagahimuha sa Damilag February 10, higala og mga igsoon. Salamat sa Dios og ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin nganhi kanatong tanan. So higala og igsoon adto na ta sa pamalandong sa pulong sa Dios. Please open your Bible in the book of 1 Thessalonians chapter 2 verse 13. Ingon sa pulong sa Dios, for this cause also we thank we God without ceasing, because when ye heard the word of God, which ye hear, for this cause also we thank we God without ceasing, because when ye receive the word of God, which ye hear of us, ye receive is not as the word of man, but it is in truth the word of God, which is effectually worketh also in you that believe. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong, mag-pray sa ta. Dalaygon og labing gamhanan na mga Dios, Ginoo nga nasa langit. Salamat sa kagayunan nga diin sa makausap pa, magkapamalandong na usab kami sa imong pulong. Ikaw Ginoo padayon nga magpanalangin kanamong tanan. Panalangin imong pulong nga mulanog karon sa kahanginan, aron dili mong sayang mo balik sa imong presensya. Palihog tagaig kaalam ining ubos nimong ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Ug kami usab nga imong mga kanakaan, kaming tanan nga nagapamati karon bisan man sa FB page o giumsab sa YouTube channel o giumsab sa dinhi sa radio natin 100.5 FM. Panalangin ikaw Ginoo, tagaig kaalam aron masabta na mo sa imong pulong, magtulod na mo nga more kaming madasigon malipayon sa pagpangalaga ni Ginoo. Kudaw galing adunay nagaanto sa problema suliran sa kinabuhi nga nagapamati, ikaw magatangtang ni Ginoo. Kudaw galing usab adunay nagapamati nga diin naganto sa mga balatian,
Ikaw magahikap sa mong gamanan, kamot sayad silang lawas sa nalibalatian, paliw kayuha, pinag-ismugawap ni mong tabang. Ipamulong mo lang si mong trono nga mamayo, diya mamayo, ingon ana, ikaw kagamanan, ingon na sa pangamong pagtuo, diya kanim Ginoo. O karon nga buntag, sa pagpamalandong namo sa imong pulong, taga ay panalangini ang imong pulong nga mulanog karon, aron dali mong sayang mubalik sa imong presensya. O gay ingom sa kini nga station, padayon ikaw panalangin Ginoo. Nga imong gigamit nga mulanog ang imong pulong sa kanginan. Gitugyan o giampo o gihangyo o gipasalamatan ng tanan. Di lamang kanimo Ginoo, naglamas Kristo nga amluwas. Amen. May buntag dito kang Pastor Eli Hiligado diya sa Cambodia. Salamat Pastor. O sorry wala ka na ako nag-greeting sa itong miyagi. Nag-comments man day ka. Sorry gud kayo Pastor kay wala man gud gi-open ang akong Facebook account din sa kuan, pero karon gakakita na nato, no? Higala og mga igsoon ini nga ka buntagon nga diin ang pulong sa Ginoo atong pamaladungan. Higala og mga igsoon sa dinhi sa Thessalonian sa gisulti ni Apostol Pablo nga din gisultihan ang mga taga Tesalonica bahin sa pagtawag sa Dios kanila aron maging angayan sila diha sa pagtawag, paglakaw diha sa pagtawag, nga diin maging worthy sila sa paglakaw diha nga gitawag sila sa kingdom sa Ginoo ug sa iyang glory. Kung atong atrasan ang gitawag siya uga igala kumigson ang verse 12, that ye would walk worthy of God who had called you into His kingdom and glory. Aron managgawi kamo o sa ubang translation managlakaw kamo nga takos sa Dios nga nagtawag kaninyo ngadto sa iyang gingharian o himaya. Unya sa nadunggan mo aninyo ang pulong sa Ginoo nga akong giwalingan na kaninyo. Inyo kining gidawat dili ingon nga pulong sa tao. Kung dili mao gyud ang kamatuoran nga mao pulong sa Dios. Og kini nagalihok kaninyo effectually. Work it in you that believe. So muna ang atong ipamalandungan karon nga ika-part 3 na higala kumigson, the word of God is effective to those who believe. Higala ko og mga igsoon. Ang pulong sa Ginoo ba mo epekto kini ngadto sa tao nga mituo. So atong gihimong example ang mga gitaog sa karakter sa Biblia. Una natong gihisgutan, atong gipunting gyud sa pagtan-aw ang gitawag sa higala kumigsoon ang usa ka babaeng balo nga giigna nakitaan sa alagad sa Ginoo, giignan sa alagad sa Ginoo, pwede ba ko mangayog tubig? O ang ingon ang pulong sa Ginoo samtang nga naga hinay-hinay siya sa padulong siya sa paghuwag tubig, ningon ng alagad sa Ginoo, pwede ba ko nimong lutuan og pan, dadan og pan? Di kalit og lisong mo sa kababay og mingon nasayod ba ka sir nga mao nakitaan ko nimo kay nangahoy ko kaya akong lutuon ang isa ka kumkum nga harina o gamayng tibot-tibot gamayng lana sa tibot-tibot o humanini ako ning lutuon mga ondayan min sa akong anak nga lalaki human mga matay kami. Kung imong imaginon sa natanawhanon nga pag una-una unsa dito iyang kakanon ay hilo kay matay man dayon. Pero igala kumigsoon dili ngunana kun dili tungod kay niadtong dapita dako nga kagutom. Kay gipamulong sa lagad si Ginoo nga dili gayon magulan og nag-init adtong panahona. So dako kay gutom. Og mao'y hinungdan nga digala kumigsoon
nga nagkatabo ang alagad sa Ginoo ug ang usa ka babaeng balo. Og ingon sa usa ka babaeng balo nga tumutoy ang ingon, og ingon sa alagad sa Ginoo nga, ma'am, lutuin lang ko og gamay. Unya, buhata rin ang imong giingon. Pagluto dahil para sa imong luto dayon ang imong buhata imong giingon, magluto din ka, mangaon mo sa imong anak. Unahan lang ko. Kaya nag-ingon ang Diyos sa Israel, nga dili gid ka gakahutdan. Muna'y wali sa alagad sa Ginoo ngadto sa babaeng balo. Og ingon pa, higala ko migsoon, nga tungod kay imo kining giwali, o tungod kay imo kining gisulti, ako kining pagabuhaton. Og tungod kay mituo man ang usa ka babaeng balo, sa pulong sa Dios nga gisulti sa alagad sa Ginoo, miepekto sa iyang kinabuhi. Nga wala gid sa mahutdan, gani baril nga blessing, higala ko migsoon. Nga muna itong gitunan na itong una, the blessing of the Lord can surprising you. Mao ka na higala og mga igsoon. Salamat sa Dios og dalaig yun Ginoo. May buntag ka nga Ma'am Ellen, once again. Good morning, Pastor Limbag, watching here in PCH2, Living of Fundamental Baptist Church, Manuel Portets, Bukidnon. Salamat, Ma'am Ellen, greetings ta nagkakaganina. Uban sa Living of Fundamental Baptist Family, sa gitawag siya uga, higala kumigsoon, sa ngalan na ni, sa higala kumigsoon sa Living of Fundamental Baptist Mission Work sa family dito sa Taguluan. Higala og mangigsoon padayon ta. So, na-surprise. Kung ikaw mutuo sa pulong sa Dios, ang epekto niini diha sa imong kinabuhi, ma-surprise ka. No? Munayin ko the blessing of the Lord can surprising you. Subo sa igala og mga igsoon. Muli nga giingon sa pulong sa Dios, balik ta sa atong text, nga effectually worketh in you that believe. Igala og igsoon. So muna nga, the Word of God is effective to those who believe. Sa part 1, atong gitan-aw higala og mga igsoon, ang the Word of God is effective in worshiping our God. Sa pag-worship mo diha sa Ginoo, higala ko igsoon. Salamat sa mga star nga gibuhian ni Sister Mares diha sa Quiet, o sa star nga gibuhian ni Ma'am Ellen diha sa PCS2 Living of Fundamental Baptist Church, o sa heart nga gibuhian ni Sister Maris, no? Salamat kay Sister Maris, makalipay makadasig. Ma'am Ellen, makalipay makadasig. So igala og mga igsoon, tanan nga naa sa kanginan karon og naa sa Facebook Live, parehog comments. Kay di ta mo makita daghan na kay didi, pero makitaan ta lang mo kung mag-comments mo dili mawala. Aron na itong ma-shout out. Okay, so igala og mga igsoon, ano man na to kay dili na to mapaatras. Doon na may request nga wali tudo-tudo, pero di na to mapaatras magod ang atong account, no? Maglisod ko. Sumoto ka Pastor Ili Hiligado sa Cambodia nga naga shout out siya atong Miyagi. Walang taon na ko makiti natabunan sa uban. So Pastor Ili Hiligado, good morning once again diha sa Cambodia. So ikala og mga igsoon, padayon kita kung ikaw mituo nga sa diha nga imong giuna ang Dios kay nag-worship ka na sa Ginoo, mga butang idugang ra. Gani makadawat usa ka gatos ka pilo nga ganti sa diha nga gibiyaan mo imong panimalay, asawa, anak ug trabaho. Ug mao na igala og maigsoon,
Matod pas pulong si Ginoo nga nalatid nung napatig sa palang kasulatan, Mateo Kapitulo 19, versikulo 29. O sa Mateo 6:33, kuno naon ang Dios mga butang idugang ra. So the word of God is effective to those who believe. Igala og migson. Sir, naa kadiya sir. Malihog ko sa akong tubig to sa sakyanan, sir, be. Marag niarat akong tutulan. Salamat, sir, ha. Sumo ka na igala og mga igsoon. Subo sa igala og mga igsoon. Sorry din mga igala komisyon. Igala og mga igsoon. Dili lang kay, sa part 1, dili lang kay, the word of God effective to those who believe in worshiping our God, kundi in giving. Nga atong verse niya na Luke 6:38, pangatag kamo o kamo pagatagan, dinasok o tinantan o pinaugdo o nagawas, ibutang sa inyong sabakan. Kaya ang takos nga inyong pagadawaton, mausap ang takos nga inyong ang inghatag, mausap ang takos nga inyong pagadawaton. Muna igala kumigson. So dili lang kay, the word of God is effective to those who believe in worshiping our God, in giving, in gitawag siya og praying. Ha? Wala na dala, sige lang. So, nalimtan nila kong dala. Salamat, sir. So, muna igala og mga igsoon. So, igala og mga igsoon. Di lang kayo magunot-ho na igala og mga igsoon, pero dako mo gina itong tingog. Maniharat kita ito tutunlan kay medyo sa natay gibati. Pero di na kayo ilabihan ka kung ano. Pero wali makapugong sa pagwalay kay ang pulong si Ginoo dili ginapos. Matod ni Apostol Pablo nga bisan ang pulong si Ginoo, bisan siya ginapos, pero ang pulong si Ginoo dili ginapos. Higala og mga igsoon. Ato sa gitunan natong part 2 nga the word of God is effective to those who believe in worshiping our God sa part 1, in giving, in praying, because sa part 2, because we believe that the word of God is pure. Mo na mo ipikto gyud. In other words, putli sa Binisaya. Na? Muna nga atong verse, higala ko og mga igsoon, kita nga nagatuo nga ang pulong sa Ginoo putli. We believe that the word of God is pure. Ang verse nato ni ana igala ko migsoon, Proverbs chapter 30 verse 5. Og dili kay kana lang kun dili mo nang mipikto in worshiping our God, in giving, og mootong babaeng balo nagawas-awas ang panalangin kay nang hatag man siya ngadto sa alagad sa Ginoo. Di ni padungog-dungog igala og migsoon na. Pero ang manghatag pagatagan gyud dinasok tinantan ibutang sa sabakan. Og ang blessing niya na naapag ihatag sa Ginoo pasiuna diri sa ato og didto sa gingharian sa langit imong ma-enjoy ang blessing nga imong madawat nga reward. Higala og mga igsoon. Kay dunay rewarding didto sa langit. Sa tanan nimong nabuhat. So igala og mga igsoon, ngano nga dili lang kay we believe, ngano nga we pikto in praying, in giving, in worshiping our God, because we believe that the word of God is pure. Ikaduha, we believe that the word of God is higala ko migsoon, the word of God is perfect. Ingon ni Sister Mares, Pastor, birthday di ay nakuugma. Advance happy birthday, Sister Mares. Salamat kay paibalo ka. No? Dalay gyud ang Ginoo niya na. Okay. So mangharana kog happy birthday ugma sa imuha sa Facebook. Inaot nga open ka kanunay.
So happy birthday Sister Mares. Salamat sa Ginoo. So igalag migson. Mauna nga ang pulong sa Ginoo effective to those who believe in worshiping our God, in giving and praying, because we believe that the Word of God is pure. Proverbs chapter 30 verse 5. We believe that the Word of God is perfect. Ang pulong sa Ginoo ba, kita nagatuo nga hingpit gyud ang pulong sa Ginoo. Ingon ni Sister Maris, salamat. Salamat, mat. Salamat, Sister Maris. You are welcome. So, igalaw migson, ang pulong sa Ginoo, hingpit. We believe that the Word of God is perfect. Psalms chapter 19, verse 7. The law of the Lord is perfect. Mao ka na igalak migson, perfect. Hingpit yun. O gani, ingon sa converting the soul, the testimony of the Lord is sure, making wise the simple. Nga kining pulong sa Ginoo hingpit o ga-convert sa atong kalag. I'm sure ako usa sa na-convert sa pulong sa Ginoo kay mituo ko. Higalag migson. Bisan wala ako'y pagtagad apan gitagad ako sa Dios. O gingon dinhi nga nagahatag og kaalam niya tong walay pagtagad. Salamat sa Dios ug dalay gyud gidang Ginoo. So igala og mga igsoon. Sunod, we believe that the Word of God is powerful. The word powerful is alive, galiho. Muna effectually work it in you that believe. Igalag migson. Maglihok lang kini ngadto sa tao nga mituo og may mong epekto sa kinabuhi. Igala og migson. So, mao kini ang gasusi sa una-una og kasing-kasing. Muna mo penetrate sa kinaladman, sa kanyukan, sa lutahan o sa kasing-kasing igala og mga igsoon. So igala og mga igsoon, ato nga verse niya na Hebrews chapter 4 verse 12. For the word of God is quick and powerful. Igala og mga igsoon. Wow. Karon, higala og mga igsoon, adto kita sa gitawag siya og pagkaamgo sa pulong sa Dios. Tanawa gani ang gitawag sa igala kumigsoon ang babaeng balo. Tungod kay may epekto sa iyang kinabuhi, ang pulong sa Dios nakaamgo siya. No? Buhat sa realization. Ug ato ning matan-aw ang pagkaamgo higala kumigsoon sa usa ka gitawag siya uga babaeng prodigal son nga nakaamgo siya sa iyang dautan nga gibuhat og mingon siya nga ako niya dinhi sa kagutom halos na mamatay sa kagutom. Samantalang ang akong amahan, daghan kaayong mga sulugon o hilabihan ka daghan ang mga pagkaon. Nakaamgo siya siyang gibuhat. Busa igala kumigsoon, sa ato usab, kung ikaw dili pa Kristohanon, dapat makaamgo ka, ikaw ug ako na mo naman Kristohanon, pero kung wala pa ka nagkrimi mong Kristohanon, dapat makaamgo ka nga imong sa bisan luyo sa imong pagkamakasasala, gitagad ka sa Dios. Ngayon gani sa kanta, bisan ako makasasala, apan gipakawala nimo ako'y sala, takus kang daygon ug pa salamatan. No? Murag ingon ana. Pwede kayo na kumakuha ang iyang words, pero ako lang gikanta ang uban para nga gitawag sa giparaphrase lang nako para nga
atong masabtan nga dapat makaamgo kita. Ngayon sa Roma Kapitulo 5 versikulo 8, kaya ang Dios nagpasundayag sa labing gugma nga ni kanato, nga samtang makasala pa kita si Kristo nagpakamatay alang kanato. So dapat makaamgo kita nga gimahal gipangga kita sa Dios. Nga bisan luyo sa pagkamakasala, iyang ipasundayag kalibing gugma nga ni kanato. Realization. Higala kumigsoon. Nga tungod ni ini, dapat makarealize kita nga gimahal o gipangga kita sa Dios. Gitahan niya iyang kaugalingon dito sa cross o gikinahanglan ato ning tuhuan sa ligan o dawaton. Muna ingon ni Sister Maris, kinahanglan magyud ning dawaton paso dili pwede tuura. Package deal ning tulo. Pagtuo, pagsalig, ingon nga higala kumigsaon nituo ka, mudawat jud ka. Kay kung ikaw nga nagtuo, nga nagsalig kung di ka magdawat, ikaw ra nagtuo nga dili magpatuo. Ug matud pa ni Pastor Hili Aligado atong miyagi, wala na ko mabantay. Higala kumigsoon, ingon niya, ang pagdawat manifestation sa imong pagtuo, pagsalig. Mahigit ang manifestation, pagpakita, mga tinuod yun kang nituo nga tos Ginoo. Kay, muna akong ingon itong miyagi, mauna ang imong pagpili, pagdesisyon. Kay kung dili ka mo dawat, mauna ang pag-reject sa kaluwasan. Ang dili pagdawat, that is rejection of our salvation. Muna ako di ko maulaw, anak. Bisan daghan pag muagin sa niya, kay daghan nagpa-improve sa ila, pero dili mao ang pag-improve. Higalag migsoon, gi-reject hinoon ang isa. Package deal na siya higala kumigsoon. So ang netabo, kung mutuog ka, kinanglan imo ning saligan o imo ning dawaton. Parehaso sa kababae nga kung mo dawat sa usa ka gugma sa usa ka lalaki, bisan unsaon niya tuog di siya mo dawat, di siya ka-enjoy. Ha? Nganong giskutan ang yutanong butang aron masabtan ang langit nun nga butang. Nganong kinahanglan gyud dawaton. Ingon nga tinuod nga nito misalig. Higala kumigsoon. Muna nga si Jesus Christ, iyang hisgutan ang yutanong butang aron masabtan ang langit ng butang. Ug muna nga sa usa ka babae kun mituo siya, kinahanglan nga musalig siya og ingon nga ni salig dawaton ginang gugma sa Ginoo. Pareha ba dawaton niyang gugma sa usa ka nahigugma kaniya. Asa nahigugma kaniya. Sa kita gigugma kita sa Dios. Kung dili nato ni enjoy, adi gid nato ni mangkon. So muna nga ingnan ako akong kay kini akong Mrs. Libakon sa nako galingon. Sa pagkakita nako niini, wala na gyud ko ni uli. Kay grabe gid ka, mamords. In love na love at first sight ba? Napay buhok nga perting ninduta. Napay naong nga perting mamords kayo. Ako sa datong una, mamords gyapon, pero madugay og mga edad na ta, ma-deform ang gid nga atong porma. Parehas ako na deform naman, wala nang mamords. So muna igalak migsoon, pero ingnan ako akong asawa. Sa di pa nako asawain ko nga Len, kay Ilin man siya. Ay gugma bagig nito o bagig ka sa akong gugma. Ingon niya nga, kinsa may di makatuo nga, wala naman kayo uli-uli. Halos naman magbaylo atong naong kay kada gabi, sige maming istorya. Mamuklad na lang gud na ang iyang ante. Ug hanto na akong nagpangasawa, nakapulikitan akong papag pangitag baboy. Higala og maigsoon. Kung wala siya mudawat, bisan nituo pa siya, dili niya ma-enjoy. Mausad na ang kaluwasan nga gitaniyag sa Dios. Gipasundayag sa Dios ang libay gugma nga ni kanato nga samtang makasala pa kita si Kristo na pagkamatay alang kanato. Kung mituo ka misalig ni kinahanglan imo ning dawaton. Higala og maigsoon. Imo bang i-acknowledge sa imong kinabuhi? So diha, mahimo kang anak sa Dios. O kay na imo kang anak sa Dios, natao ka sa imong inahan, ikaw natao ka sa Ginoo, ikaw ang tinuod nga born again. Natao pag-usap, ingon ni Jesus Christ sa 1:3, sultihan ko ikaw, gawas ko natao matao pag-usap, makasulod siya sa gingharian sa langit.
All-knowing man ang Ginoo, nasayod siya sa tuyo sa pari. O wala pa nakaistorya ang maong tao, giignan sa Dios. Apan sultihan ko ikaw, gawas kon ang tao matao pag-usap, makasulod siya sigaran sa langit. Og mituo ka, midawat sa gugma sa Dios, ikaw ang natao pag-usap. Og ang natao pag-usap, maoy makasulod sigaran sa langit. Ikaw din ang real Christian. The real Christian is Christ within the heart. And there is joy in the heart of a true Christian. Why? Because 100% going to heaven. Mao ka na igala og mga igsoon. Singon ni Sister Maris, amen. So igala og mga igsoon, salamat, magalipay, magadasig. So igala og mga igsoon. Salamat sa Dios ug dalahay gyud ang Ginoo. Ingon pa ni Ma'am Mangkawan atong miyagi, Ma'am Vanessa Mangkawan, kanindot bas pulong si Ginoo nga akong nadunggan karon. Sayong kabuntagon, amen, makalipay, makadasig. Good morning dayton kang Ma'am Vanessa Mangkawan. So igala og may igsoon. Usahay mag-reply na siya. Higala og may igsoon. Realizing, ato i-realize nga nalatid sa balahan kasulatan nga gihigugma, gimahal o gipangga kita sa Dios. Og tungod sa iyang pagpangga, iyang gitahan iyang kaugalingon dito sa cross. Busa ato ning tuhuan sa ligan. Ug atong dawaton ingon ko atong una, pasunod sa man ni pagdawat na ako'y pagtuog pagsalig. Unya nabag-o na imong kinabuhi. Wala pa gyud. Og sa diha nga gitudluan ko niya unsaon nga pagdawat kinanglan nga imo kining isugid. Ang verse higalak migson niyang gihatag sa alagad si Ginoo. Salamat sa alagad si Ginoo. Wala lain na akong manghod, Pastor Ronnie Limbag. Kaya ang gitanaw nga wala gid na usab ang akong kinabuhi. Kaya ingon po si Ginoo silangan anak kang Kristo Jesus bago nang binuhat. Andaan pagkatawag ka pangawala na ug ang bagong pagkatawag singabot na. So ang sa netabo igalak migson. Ingon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9 ngadto sa 10, imong isugid imong pagtuo ngadto sa Ginoo. Heartily magigsulti ka sa Ginoo. Kutudloy ko be. Muna gingon sa Ginoo kun magasugid ikaw pinagi sa mong baba ug magatuo sa kasing-kasing nga si Kristo usa ka Ginoo ug gibanaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ikaw. Sa 10 kay ang tao pag matarungon sa Dios kay mituo man sa kasing-kasing ug mamaluwas siya kay gipahayag man niya kini. Walay makalalis niya na. Sa gusto ko magpahayag sa akong pagtuo o gitudluan ko sa alagad si Ginoo. Ingon ani ra igala ko migsoon. Pakisulti si Ginoo ingon ani heartily. Og make sure nga tinuod kang mituo misalig sa iyang gibuhat dito sa cross. Ingon sa alagad si Ginoo. Ginoo, gila ko nga ako makasasala. Pasayloa ako Ginoo. O Ginoo, gituhuan ko ikaw nga nagpakamatay para pagluwas ka nako. Ug dawaton ko ikaw nga akong Dios ug manaluwas ang kinabuhi. Ug gikan karon ikaw na maghari ka nako. In Jesus name, amen. Kaya nagtuktok ang Ginoo sa imong pultahan nga maong kasing-kasing. Kung imo sing gidawat ni dapit kaniya. Muna ingon sa Pinadayag kapitulo 3 bersikulo 20, kung may magpatalingog sa akong tingog, kanila nagtuktok ako silang pultahan ug nagatindog. Kung may muabli ka na ako, kanila musulod ako, ug makigsalo uban kanila, ug diin sila ato sa bako. Nagtuktok siya mo ng pag-acknowledge ni mo sa iya, na nagtuktok. Ugi ka na to, tingala lang ko, di na ko ganahan buhat, ug dauta, nag-epekto sa akong kinabuhi, kayo na nagpagtuog pagsalik, ug butang kong enjoy, akong gidawat ang gugma sa Dios. So muna igalak mig soon. So ang nagitabo, hinahanglan na atay realization sa pulong sa Dios nga mo epekto gid na sa imong kinabuhi og ni epekto gyud sa akong kinabuhi. Makaingon ako higala ko migsoon, pinagikan ako mailhan nila ikaw nga maoy nagabag-o sa kinabuhi ko. Natingala na lang kaliwatan ni Mrs. nga ano man na si Jenny nga di naman ganahan mo tungab sa agwa di pataranta, di naman pakisama. Pakisama oy, pero di lang mo apil sa pagtungab sa agwa di pataranta. Kay gibag-o na sa Dios. Mao ka na igala og mga igsoon.
Kaya nga naman gipakawala na isala sa Ginoo. Gipasaylo kalimtan ang tanan kong sala. Muna gingon sa mensahe sa awit. Og ang silot ko gikuha usap. Kano sa lang? Sa diyang gidawat ko ang gibuhat niya dito sa ibabaw sa krus. Mo na igalag mison. Kinahanglan nga kinahanglan makaamgo kita. Realization. Munang part 3. Number 2, gikinahanglan ni Gala Kumigson ang restriction. Realization, sunod restriction. Higala og mga igsoon, nga tungod kay gibag-o na kita sa Dios, andaan pagkatao ga pangawala na ug bag-ong pagkatao ga singabot na dili buhat sa usa ka tawo nga anaa sa Ginoo ang magpakasala. Munang restriction. Kay ang magpakasala iya man sa yawa, dunay pagdili ba? Dili nakagawas nun sa pagpakasala. Pero gawas nun nakakadi nakamaadto sa linaw nga kalayo, gipakawala na kay sala. Bisan ako makasasala, imong gipakaway sala. Muna'y galak migsoon. So dili na buluhaton sa usa ka tawo nga naa sa Ginoo ang pagpakasala. Doon na gitawag siya pagdili, restriction. Kung na doon na realization, kay gibag-o na ka sa Dios, iya na ka sa Dios, naasa nang gitawag siya restriction. Higala kumingson. Ayaw hadlo ka ang imong kaugalingon, kay pastor ka di nakapwede muinom sa mutungab sa agwa ni Pataranta. Ayaw hadlo ka imong kaugalingon, nga diin, mukaon ka minom bisan unsay imong buhaton-buhaton imong nga malipay ang Dios. Dapat, ingon anay mong buhaton, higala kumigsoon tungod kay pastor ka? No. Tungod kay opisyalis ka simbahan? No. Tungod kay music, naakas music team? No. Kung dili, ang atong restriction, nga dili ta mo buhat niya na, tungod kay, dili kay pastor ka, kung dili, tungod kay, gitawag siya o naa ka sa music team, kung dili higala kumigsoon, anak na ka sa Dios. Kay na tao nakapag-usap. Una pagkatao mo sa imong inahan, ikaduha diha sa Ginoo. Higala og mga igsoon. Imin ba mga brother and sister in Christ? Ikaw karon nga nakadesisyon ka, nga lingon na ka nga Ginoo gituhuan ko ikaw nga nagpakamatay para pagluwas ka nako. Busa dawaton ko ikaw Ginoo nga akong manuluwas. Karon nga takna natao ka des Ginoo. Ako natao ko des Ginoo Agosto 25 oras alas 7 sa gabi 1991. Og gikan niadto din ako ganahan buhat og dautan. Nga kun matintal man kun ining kalibutan na magpagtintal ka nako ang tuyo niya na pagbugnaw ra. Kung magaantos ka sa mga pagsulay, kita pagtintalon, aron ka mabugnaw. Kay once nga mo, ride on ka ng pagtintal ni Satanas, higala kumigsoon, diya mawala ang imong kainit sa pagpangalagad diya sa Ginoo. Sumunang tuyo ni Satanas. Kaya di naman ka mawala diya sa Ginoo. Ingon ni may butang ka Brad Joseph Karael, good morning. Ninong Pastor, amen. Makalipay, makadasi. Good morning usab. Kang Brad Jimuel Mabalyo, good morning Pastor, amen. Makalipay, makadasi. Higala og migson padayon kita. So, sorry sa nagdili kanako. Nga dili nga naon kay maputol ang panalangin. Pero unsaon taman gyud higala og migson. Di na ko mag-greeting sa ang naasa kahanginan. Pero sigdi lang kay ato i-minimize. So, higala og migson. Dapat naatay restriction. Kung nakarealize ka nga gibago na ka sa Dios, gitawag sa realization, pinaagi sa pulong sa Dios nga imong gituhuan, kay ang pulong sa Ginoo effective to those who believe,
in worshiping our God, in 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 giving, in praying, because the Word of God is pure, because the Word of God is perfect, because the Word of God is powerful. Dapat naa ka natong realization o naa ka natong restriction. Ayaw kang imong kaugalingon nga dili ka mo buhat niya na tungod kay gitawag siya og anak ka sa alagad si Ginoo. Kung dili, ngano di ka mo buhat niya na kay restriction tungod kay pagdili sa imong kaugalingon ayaw ni patughi imong kaugalingon tungod kay anak na ka sa Dios. Mao na ang saktong rason. Busa igala og mga igsoon, may silsil untan nato sa atong tagsa-tagsa kalipatagan o kasing-kasing tungod kay anak na ka sa Dios. Batunan ta ang realization, batunan ta ang restriction, pagdili. Kaya nga naman, anak na ka sa Dios nga mukaon kami nung bisan unsa imong baton nimo nga malipay ang Dios. Gawas nun kaniya na. Pero naa kay restriction pagdili sa pagbuhat og dili maayo, kay dili imong kinabuhi ang maguba, kundi ang testimony sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Hinoon maguba gihapon imong kinabuhi. Pero higalag migsoon, ang pinaka maguba ang Ginoo nga laha sa imong kinabuhi. Higalag migsoon. Nga naman mingon sila, dili ra ba gyud ang pagka-Kristohanon man kana siya, dili gyud. Kundi ang isulti, baptismo man kana siya. Ana, ang uban sa mingon sa born again man kana siya. Ang tinuod nga born again na tao diya si Ginoo, mo nang bag-o ng binuhat, ang daan pagkatao mo'y gapangawala, ug ang bag-ong pagkatao mo'y gaabot. Muna dili na to adluko ng atong kaugalingon, nga dili kita mubuhat sa mga dutang buhat, tungod kay pastor ka, tungod kay opisyalis ka sa simbahan, tungod kay naka sa singing team, kung dili na to buhaton na to restriction ng atong kaugalingon, tungod kay anak nata sa Dios. Ang atong buhaton, mukaon ta minom, bisan unsa atong buhaton nato nga malipay ang Dios sa atong kinabuhi igalak migsoon. O kung malipay ang Dios imong kinabuhi, tanan handom sa imong kasing-kasing labi na nagapangalagad ka sa Ginoo, may epekto ang pulong sa Ginoo, sila nga nanak ang Kristo Jesus bago nang binuhat, andaan pagkatawag ang pangawala na, og naay mo tanaw sa imong kinabuhi, nga gibag-o na ka sa Dios. Ha? Maningon ni Brad Jemuel, amen. Brad Jemuel Pabalyo, salamat Brad Jemuel, makalipay makadasi. Sumo ka na igala og mga igsoon. Magaingon kaya nga, pinagikan ako, mailhan nila ikaw, nga maoy nagpag-u sa kinabuhi ko. Amen, Pastor, makalipay makadasig. Mao na igalak migsoon, ang tinuod nga iya sa Ginoong manifestation niya na bag-o na siyang binuhat, ang daan pagkatao nga pangawala na, ug ang bag-ong pagkatao gasingabot na. Pero kung ikaw Kristohanon, wala kay restriction, wala kay pagdili sa imong kaugalingon, naningon kang Kristohanon, angay kang sultihan, hoy Kristohanon ka na. Ato lang katahon, ang imong pagkinabuhi tarunga, kay Kristohanon ka na. Mao ka na igala ang migsoon. Tungod kay maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi, higala ko og mga igsoon, nga ang pulong si Ginoo nagalihok ni sa atong kasing-kasing, kay gipanagtawag kita sa Dios diya sa atong kinabuhi, gipanagtawag kita sa Dios sama sa gitawag sa igala ko migsoon taga Tesalonica, nga giignan ni Apostol Pablo nga gipanagtawag kamo aron maging takos kamo diya sa pagtawag sa Dios kaninyo sa iyang gingharian ug himaya. Unya sa diya nga gisultihan kamo, kay gitawag kamo aron maging takos sa paglakaw sa gingharian sa Dios ug himaya, nga gitawag kamo diha sa diya nga nadunggan ninyong pulong si Ginoo. Wala ninyo isipa nga pulong sa tao, kay siya man ang nagwali. Kung dilig-isip ninyo kining kamatuuran nga pulong gayud sa Dios, ug maong effectually work it in you that believe. Mao nang atong ipamalandungan, the Word of God effective to those who believe, in worshiping our God, and igala kumigsoon, in giving, in praying. Why? Because the Word of God is
pure. Muna itong gitanaw, igala kumigsoon. Ang pulos Ginoo, nalatid og napatay sa balahan kalusalatan, Proverbs chapter 30 verse 5. Unya ang pulong sa Ginoo, perfect. Ang pulong sa Ginoo, nalatid og napatay sa balahan kasulatan, Psalms chapter 19 verse 7. Perfect yun eh. Hingpit. Muna mo epekto ngadto sa nagtuo. Unya, the Word of God is effective to those who believe. Dili lang kay tungod kay pulong sa Ginoo, we believe that the Word of God is pure. We believe that the Word of God is perfect. We believe that the Word of God is powerful. But ganit pasabot, alive, nagalihok, ngadto sa mituo. Muna nga atong gitawang text is effectually, higala kumigsoon, work it in you that believe. Kaya ang pulong sa Ginoo, alive, higala kumigsoon. Powerful. Ang pulong sa Ginoo, naana ang atong verse niya na sa Hebrews chapter, higala kumigsoon, chapter 4, verse 12. The Word of God is quick and powerful. Wow! Kanindot ba? So munang gikinanglan natong realization. Kaya nga gipahal kita gipangga sa Dios. Nga kung manghatag usap kita, hatagan ta dinasok ug tinanta ni butang sa sabakan. Unya igala kumigson, kung magsimba ta, una-una to ang Dios mga butang idugang ra. Unya ingon ma sa mga apostoles, Ginoo, kung unsa na malang among makuha niini nga sige ra migsunod nimo. Ingon sa Ginoo, ang mibiyag balay, asawa, anak, trabaho. In other words, uma. Kung wala kay uma, trabaho, negosyo, makadawat usag gatos kapilo nga ganti. Sumala sa pulong sa Dios sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 29. Mao kanay galak migsuon. In worshiping our God, in higala kumigsoon, giving in praying. Mo na higala kumigsoon. Tungod kay pulong sa Ginoo pure, tungod na pulong sa Ginoo perfect, tungod na pulong sa Ginoo is powerful. Busa gikinanglan natong realization. Busa ang tao nga nana sa Ginoo, mahimong ma-realize ba nga gipag-una ka sa Dios. Na kung naa ang realization, ikado din lang kay realization, restriction. Bisan sa simbaha, sa eskwelahan, doon ay restriction, doon ay pagdili diha. Bisan sa trabaho, sa kumpanya, di ka makasulod, no entry, no ID, and no shoes. Muna restriction. Sunod igala kumigson, real, gitawag sa dili kay realization, dili na kay restriction, kundi resolution. Atong may bawaan ang resolution sa usaka, baliktas usaka prodigal son, nga din higala og maigsoon naga ingon nga higala ko maigsoon mao ni akong buhaton munang resolusyon muadto ako sa akong amahan higala ko maigsoon ug moingon ako nakasala ako batok sa langit o kanimo akong amahan. Nga isip pasaylo pa mo na resolusyon niya. O gayon na lang ko isipa nga imong anak. Kung dili isipan lang usa sa akong suluguon. Perting lipaya sa amaan. Unsa gibuhat sa kuan kay naka-realize ang iyang anak. Niya nagbuhat og resolusyon. Ingon niya, pag-andam ka mong mag-ihaw kitag mga tambok ng mga baka. Kaya nga akong anak na namatay, nabuhi. Ambot pasabot ang akong anak na nawala, may balik na kanako. Higala kumigsoon kung naa ikaw sa gitawag sa walay pagdili. Tungod kay naakas discouragement. Karon nga panahon magbuhat kag resolution. Dili revolution. Revolution magbuhat sa imong kinabuhi. Higala kumigsoon ang imong buhaton is padayon ka nga makigsulti sa Dios nga Lord pasaylo ako Ginoo ug ibalik ka nako ang kalipay sa kaluwasan kay once makasala ka sama kang David dili mawala ang kaluwasan kun dili ang kalipay ingon ni David Lord restore the joy of my salvation munay maayong
buhaton resolusyon, dili revolusyon sa kinabuhi. Nga mo worse pa imong kinabuhi. May buntag kang Pastor Rudy Soico once again. Nya, God bless Pastor. Amen. Sugad pida glory. Makalipay Pastor makadasik. Sumaw ka na igala kumigsoon. Og unsay gibuhat sa usa ka salmista kay nakita niya nga ang kaluwasan gihatag sa Dios diha sa iyaha. Ang pag-andam og pagkaon sa tubangan sa kaaway gihatag sa iyaha. Og matud pa sa salmista, o bisan magalakaw ako sa walog sa landong sa kamatayon, ako walay kahadlok Ginoo kay ikaw uban kanako. Sa panpasit sa balang kasulatan ingon ng salmista, what I render unto God, what shall I render unto God? Unsay ako ibalos? Mo nang dapat resolusyon. Unsay ato ibalos sa kaayos Ginoo? Alagaron ta Ginoo nga matinudaanon og matud pas kanta. Higala kumigsoon. Si Kristo na samaran sa atong kadautan tungod sa iyang gugma nga hilabihan. Muna igalak mison. O sa atong resolution. Nga din na atong na-realize nga grabe ang gugma sa Ginoo ginasamaran siya. Ingon sa kanta, akong ihalad ang tanan gayud sa pag-alagad ngalang ra sa Dios sa matagadlaw bisan malisud. Muna itong resolusyon, buhaton ko kini nga tininuod. Wow! Amen! Mga igala kumigsoon. Amen ba? No? Ingon ni Pastor Evander Lisigon, amen Pastor. Resolution, not revolution. Tinuod na, no? Dili revolution. Ayaw i-worse ay mong kinabuhi kay maghantod nga di ka malipayon. Igalak migsoon. Kung tinuod kang anak sa Dios, ikaw ang pinalangga sa Dios nga anak, pantunon gyud kaniya. Kung magrevolusyon ka, kay dili gyud ka patuo, kuhaon sa Ginoo ang imong kinabuhi, higala og maigsoon. Kay ingon sa pulos Ginoo ang anak kung pinalangga akong ginalatos. Kung dili ka latuson sa Ginoo, mingon ka, yes! Dili di ko, wala ko latos sa Ginoo, something wrong ang imong kinabuhi. Kay dili ka tinuod anak sa Dios. Nga malipayon gihapon ka sa pagrevolusyon sa imong kinabuhi, dili ka anak sa Dios. Resolution na imong buhaton, kay di man ko anak sa Dios. Akong tuhuan ang Dios ug saligan sa akong kinabuhi nga siya lamang ang makalusog wa lain. Ang resulta niya na gipasaylo gikalimtan ang tanan kong sala ug ang silot ko gikuha usab kuhaon sa Dios. Okay, anak naman ka sa Dios. Kano sa lang? Sa diyang gidawat ko, ang gibuhat niya dito sa ibabaw sa krus. Busa igalak migsoon, the word of God is effective to those who believe. Busa na natong realization, na katong restriction, resolution. Alagaron tan Dios nga matinud-anon karon nga buntag tungod kay Domingo karon ilis na kung Kristohanon kang tinuod. Kay nga naman ang time sa Kristohanon dili pa magsugod na ana. Christian time, higalaw migsoon. Mao na dapat natong buhaton. Higalaw migsoon. May buntag kang Ma'am Adelina Kawan. Ma'am, good morning. Yun niya. Good morning, Pastor. Watching. Salamat. Og dalay gyud gyud Ginoo tanan nga nasa Facebook Live. Og ang naminaw karon, good morning, good morning. Dalay gyud gyud ang Ginoo. Mag-amputa. Kay walang tay oras. Dalay gyud og labing gamana ng mga Dios. Ginoo nga nasa langit. Salamat sa imong pulong amo na patalinghugan. Nga ang imong pulong ipikto kini ngani kanamo nga mituod. Dalay gyud ikaw Ginoo sa walay katapusan. Himo ang Ginoo panalangin ikaw sa imong pulong among migabayan ini nga semana sa pagkinabuhi nga malipay ikaw sa among kinabuhi. Tung dili tungod kay pastor kami, dili tungod kay opisyalis kami sa simbahan, dili tungod kay membro kami sa choir, kun dili tungod kay imo kaming mga anak. Salamat dalay gyud ikaw ug mao nang dapat among resolusyon kay nahimo nami
nimong imong mga kanakan. Gitugyan ug giampo ug gihangyo ug pasalamatan tanan diya lamang kanimo Ginoo. Tiglaman sa Kristo ang luwas. Amen. Igala ko migsoon kini si Pastor Jenny Limbag nagiguban kanyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna sa tanang Kristiyanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team anong tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Once again, good morning kaninyong tanan. Good morning datud kang Pastor Nelson Himina. Oga, dalay yun kiningin siya. Amen. Praise the Lord. Salamat, Pastor. O ingon ni Ma'am Sister Mares. Amen. Thank you, Pastor. Then Pastor Lambert, Amen. Bless said Sunday to all. Dalay yun kiningin Ginoo magpanalangin kan natong tanan. Bye-bye.